Okay, nag-inusar ang taga Jensan ato makauban karon nga pasok sa tuang monthly finals or elimination this month of March. So, si pangalan nimo sir? Ako na si Jerwin Salubre. Jerwin Salubre. What do you do for living? Sorry. Unsa imong pangabuhi? Kuan karon diri sa Jensan. Isa ko ka singer, nagakanta ko sa mga wedding, mga events. Okay. Wedding singer, you know? So, sa mga contest, kapila na po kakaapil? Kung ingunani ka dako, murag first time na ako ni nag-solo ka ng contest nga singing contest kay First time, ha? di mo ganahan gud mo pila-pila contest niya. Gitry lang na ako na basig makasulod eh. Oh, sakto. Unya, kining sa Binisaya, kisa may nagkuan nimo, unsa nga nag-inganyo nimo para makanta kag Binisaya? Ang nag-inganyo sa ko, pinakauna gid is ang premyo ko eh. Ang premyo. Okay. Inganyo ko tapos isa pa pod kay akong papa mangud sa una hilig ko gyud kayo mo kanta og mga Binisaya pod na siguro panahon na pod na makanta na pud og mga Binisaya kay usahay na ako kay makanta na. Grabe dako kayo akong pasalamat kay Senator Manny Pacquiao, daghan kay matabangan nani no, labi na mga kanang mga singer, mga musician, kanang mga aspiring pod nga maging singer. Ang uban bisag dili makadaog pero dako na kayo ni sa ilaha nga kanang kumbaga honor and experience po sa ilang life na naka-appeal sila sa ingon ani nga contest nga dili basta-basta ni nga contest. Okay. Basin na kay pasalamatan. Pasalamat ko sa akong pamilya nga permanente nag-support sa ako ug sa kanan nga mga taga Jensan nga na mananaw karon. Salamat daan sa inyong suporta. Alright, congratulations Jerwin. Padayon lang sa iko